Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungod sa imong mga walay sugod. Ang mga utang ug ang kalapasan, intawon papasa ug ayaw inumdumi. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kahusay, panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan, muhari unta ang gugma ug ang hustisya sa atong katilingban, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors, nga hatagan sila sa mga grasya nga ila karong gikinahanglan, sukli sad sa ilang pagkamanggihatagon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamo sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod sa mga hunahuna sa usa ka tawo, gawas sa iyang kaugalingong espiritu, ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod sa tanan mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran alang ni adtong makabaton sa espiritu, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu, dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios.
Siya dili gayud makasabot niini ug binuang kini alang kaniya, kayang ilang bili masukod man lamang sa espirituhanong sukdanan. Ang nagbaton sa espiritu makahukom sa bili sa tanang butang, apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay mahibalo sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, apan ania kanato ang hunahuna ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo maayo ug maluluy-o, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom, ug sa may mayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo naghatag og kaluwas
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Capernaum o sa kalungsod sa Galilea, diin nagtudlo siya sa mga tao sa adlaw nga igpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo, kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sulod sa sinaguga may tao nga giyawaan, ug sa makusog misinggit siya, Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Giingnan ni Jesus ang yawa, hilom o gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan, ug unya migula siya nga wala unsaa ang tao bisag jutay. Nahibulong ang tanan ug nag-ingnanay, unsang pagtulon-ana kini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa, ug mikaylap ang balita bahin kang Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Mutuo mo ana? Kanang moingon ang Ginoo nga kung may mukawat sa imong butang ayaw nagbawia, matarong pa na. Mao ni ang sugo. Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad, matarong pa na. Kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, tarong pa na. Hoy, tubag. Kung may muilog sa imong yuta, ihatag, dubliha pa. Kung may mupugos nimo papasan sa iyang karga og 1 ka kilometro, himuang 2 ka kilometro, abusar naman na. Kung naay makasa nimo pasaylo alag kapito, sobra naman sana. Di ba? Kung naay mangaway nimo, higugmaa ang imong kaaway, ug naay mo patay nimo, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Tarong pa ka na. Lingian na imong tupad. Ina imong paminaw, tarong pa na. Justisya pa na. Una, matod pa ni San Pablo sa atong unang pagbasa, na ay tinago ang Ginoo. Gitaguan niya ba? Ang makahibaw ra kuno ana, maora ang tao nga napuno sa Espiritu Santo. Kung dili kuno ta maminaw sa Espiritu Santo, binuang ang atong tan-aw sa pamaagis Ginoo. Binuang. Kana lang mga asawa nga sige kulatas bana, nya nangabit pag yung bana, mobisyo pag yun, di pag yun mo intrigo og kwarta, kulatahon pag yung masipyat, nya ingnon dayon sa simbahan, sige lang kaysa kasakit man na og sa kalipay sa binuang sa ninyo pa dir. Wala doon ako'y katungod nga mo protektar sa kong kaugalingon. Di ba? Ana man ta? Nga naman, kay tawhanon man ang iyang gigamit. Dili man espirituhanon. Kay ang mga butang nga tinuod mga igsuon, iya sa espiritu. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa. Og ang makahibaw ni ining mga butanga, kay di man ni makita, ang kadtorasang mudawat og maminaw sa Espiritu. Muna si Jesus, napuno man siya sa Espiritu Santo,
gidihugan man siya sa Espiritu Santo, gasigi man siya sunod sa Espiritu Santo, ang iyang pulong dunay gahom. Mo nang nahibong sila, unsa man ni siya? Naa may gahom ang iyang pulong, hasta ang yawa mo sunod man. Nganuan, kay si Kristo gasunod mas Espiritu Santo. Tanawa ang pulong ni Bishop Chupilo Kamomot. Sa una, katong kuan pa siya ba? Obispo pa. Dili pa babuhi pa siya. Daghang mga tao mahibong niya. Nindot kay siya paminaw. Pulong ni Mother Teresa of Calcutta. Nganong hasta ang mga dili Katoliko, hasta gani ang nanaggubat nga mga nasod, maminaw man niya. Tungod kay si Mother Teresa, nagsigig sunod sa Ginoo. Wa siya laing gihuna-huna ang pagsunod sa Ginoo. Wa siya kahadlok, wa siya panagana, basta gasunod ra gid siya sa Ginoo. Ako sa bitaw, adi ni pagpagarbo ha, pero gamay lang sa ding testimonya ba. Moingon ang mga tao, pader, nganong daghan man mo palit sa imong slot, ya ug mosunod mi, mura magdugay kay mahalin among slot. Nako basig sa kagwapo tingali o de. De oy kalayo aning naong nga di magini malingi gani. Madre ra gyud molingi aning naong nga. Pero akong giingnan sila nako basin tingali og giubanan gyud sa Espiritu Santo kay kana manggod ang akong mga homily nganang wa ko magpreparar, wa ko magsuwat nga akong gikuan. Spontaneous na mamalandong lang ko sa Ebanghelyo, pero unsaon ako pagpaambit, gaagad ako sa Espiritu Santo niya. Kanunay ginan ako ingnon Espiritu Santo, Lord, daghan bayag project diri, maligya ko rog slat ha. Niya ingon siya, sige, apil lang na sa imong humili. Nako ay ka nalay mag-igo unsaon ni nako pag-apil. Haron sila ra say maminaw. O mao na ang maminaw sa Espiritu Santo mo palit. Pero kadtong mga yawanon moingon nga binuang man ay sige maligya nang salat, di na lang gina mahuman ang baligya niya nang salat. Mo ana una mga yawanon na matud palagi San Pablo binuang na para sa mga way espiritu. Lingi ay mong tupad. Lingi abay na. Unsa man imo na kay Espiritu Santo? Pangatan na. Inana kay Espiritu Santo dia. Anya, sogo din as Espiritu Santo nga pakuluran imong buhok basta giuban na. Sogo dili. Nga kiskisa na imong kilay nya badlisi aron nindot katanaw, sogo din as Espiritu Santo dia. Adi, di ko moingon ha nga, di ba na sogo or sogo ba na? Kamoy pamalandong, pangutan na ang Espiritu Santo. Sogo din as Espiritu Santo nga magsigitag sugalan ng mga sugal kanang online sabong or mga kanang mga baraha diya, mga kasino, kanang pagsugal. Sogo din na, Espiritu Santo din na. Kanang pagkamaritis sa Espiritu Santo din na. Depende. Pangutam na sa Espiritu Santo. Unsa may mga timaan nga ang Espiritu Santo mo'y nagsulti nato. Sige, tagaan tamog mga tulo lang ka timaan. Una, inigbuhat nimo ana, wa gyud kay bisan gamay nga kahadlok. Wa ka nagbuhat ba tungod kay nahadlok ka. Panalitan ang babae nga moinom og pills kana bang para pugong sa panganak na anay kahadlok wa na oy hadlok siya mamabdos di sato padili na sa Espiritu Santo. Ana kakuha na mo ana kanang mga manag-uyab nga mag premarital sex na anay kahadlok wa uy ini ko man na maglisod na naglingi-lingi kulbaan na nagmaayo. Pasabot dili na iya sa Espiritu Santo. Hadlok sana sila nga di natunghaan ka ng mga babae niya mag premarital sex, di na namutungha ilang binuan magkabuang na iapil man ganing pari ana usahay hangyo padir i-pray ko nga moabot na unta say moabot
Mao di ay kay nagbinuang dai mo ampo-ampo sa taon ko Lord pabuta in taon pabuta. May gani usahay mo text po nako. Father, praise the Lord ni abot na. Sige, wata na sa tong moabot na sa tong usa. Nadanghag mong dagko. Iapil pa niyong pari o pampo. Nga naman, naay kahadlok basta doon na tayo buhaton nga gitukmod sa kahadlok di na iyas Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo maghatag og kalinaw sa atong pagbuhat sa usa ka butang. Kalinaw, dili kahadlok. Ikaduha, ang imong gibuhat makalipay sa kadaghanan. Kalipay bas kadaghanan, di hinuntanan na magimasuko pero majority malipay. Anang litan ron, nakahuna-huna ka nga gubon ko ning akong koral aron padak-an nin akong agianan sa akong mga silingan. Nasaman? Malipay sila na dili. Kusga. Niya ang imong bana malipay. Labi nag-abroad siya, niya siya nagpakoral ato. Malipay. Depende. Og naa siya Espiritu Santo kay mananghid man sad kaniya. Malipay pud to siya. Ikaw sad nga nakakita nga natuman ang imong plano para sa imong mga silingan, nagipadak-an nimo ang lugar para di na sila intawon maproblema sa ilang agianan. Lipay sa kay ka magtan-aw nila nga malinawon og malipayo na silang nag-agi-agi, wa na maglisod. Maghatag yun og kalipay. Nya dayon ikatulo nga timaan makapalambo sa imong pagtuo, makita nimo ang Ginoo. Kada nimo himuan ang desisyon na makita nimo ang Ginoo, mag-anaman kag kaduol gyud niya. Ang imong pagtuo ba mo lambo. Dili ang tuo-tuo. Panalitan ka nang naay mamatay, nya imong butangag pagkaon ang dapit sa lungon. Unsa man na? Pagtuo o tuo-tuo? Totoo. O dili na iya sa Espiritu Santo. Imong paguniton ang minatay kadaghan mo kita ani og rosaryuhan nagiputol gaana in taon ang gaana ang minatay ba niya ang rosaryuhan giputol. Unsa man na pagtuo tuo-tuo? Totoo. O kana mga inana ba? Ug na kay Espiritu Santo di na ka na maghunahunay. Dito lang kanang anas minteryo karon mo misa mo kog minteryo igabot dito naay gibutang nga kulapo nya naay plato nga naay inununan, naay humba, naay adobo, naay pansit. Naku ngano man yung gibutang siya, may na lang pader mo simot-simot man na ang kalag. Naku ha? Musimot-simot diha ang inyong gibutang. Ana? Niyog na gani mo duol nga kanang mga aliwang, kanang mga sum, siya, mao man na, mao na siya, ni duol ba ni simhot ana. Siya nganong daghan man siya, gadasag kauban. Kayo gyud ninyong imosmos. Tuo-tuo na, di na pagtuo. Na siya. Og daghan pa kaayo, no? Atong tuo-tuo. Kana ding niyang kasal, ayaw isulob ang imong kuan, ayaw isukod ha kay ngilad na kay kaslonon mo. Ayaw na mong panggawas karon kay madisgrasya mo. Pundo na lang mo dias balay. Now ninyo paggawasan na aron mabangga na didto. Di ba? Og mabangga gyud bangga. May na lang ng mga matay silang naghigugmaay kay adto sana sila mga matay nga nagbuwag kay nag-away na paghuman sa ilang kasal, nag-away na, nagbuwag ana may impierno mo na ingilad. Ano ingilad? Kanang mga manag-uyab nga magsigi na og tinukhangay, mao na ingilad. Dili ang pagsukod sa Buddha, ang pag sukod sa diha ngilad. Di ba? Ano siya? Kanang mamaligyag slat, makalipay na, dili? Makalipay. Ang mupalit, kanang mupalit ka, makalipay na, dili? Sundan na ninyo. Nindog na ta. Mga igsoon, sa tumang pagsalig o pagtuo, mudangop kita sa Dios sa atong panginahanglan, sayod kita sa iyang kamahigugmaon. Muingon kita, Ginoo, luwasa kami. Ginoo, luwasa Luwasa kami.
nga ang simbahan sa tibok kalibutan ug ang nagdumala niini makabaton sa kinasingkasing nga kabaguhan sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagsunod sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga kabatanunan makakaton sa paglikay sa mga bisyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga mihalina mahisama sa mga santos sa langit nga nakig-uban sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Makagagahom ug mahigugmaong Amahan, misalig kami sa imong pag-amuma kanamo. Busa dawata kining among pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, muglaglaom akong kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Dawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta ngari kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
Puno ang langit o giyuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong lagitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit.
kalanuna mo sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugian sa pagsulay, inunualuwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita.
O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Diosnon nga gahom. Nga ato lang buhaton, maminaw kita ug mosunod ta sa Espiritu Santo nga niya sulod kanato. Salamat sa ato mga kaigsuunan nga namalit sa tong slots. Di pa karon kahatag lang og update kay ato panghuwaton nga mabasa nato tong gikas bangko ugma na lang. Pero unahon lang gid natog palit ang slots nga SBF MP or San Vicente Ferrer Miraculous Power kay ato ning gamiton karong Domingo ug Lunes. Ato nang ipanghatag unta ang mga bugas nga 5 kilo packed rice ngadto sa atong mga kabus nga mga pamilya dinhi sa atong parokya. So kung nanamoy ikahatag, ihatag dayon tag 500 man ni per slot o niya pwede sa muhatod mo dinhi sa anang tagsa lang ka pack nga bugas nga tag 5 kilo na natay nadawat diha nga mga abot man tingin ng mga 20 kapin kapak. Dako pa kay kuwang kay 2,000 man, so napay 1,980 ka pak kuwang. So hatod lang mo diri alam mo kaikog kay dako ta grasya anas Ginoo karon ng September 5 sa atong 9th foundation anniversary. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manana sa kaning. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what